Quincentennial bonus alang sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall nga gisugyot nga ihatag subay sa ika-500 katuig nga kasumaran sa makasaysayanon nga kadaugan sa Mactan gipadaplin una. Siluan mayroon din sa report. Gipasabot ni Mayor Junard Ahong Chan nga hangtod karon ubos pa ang dakbayan sa pandemya. Subay niini dili pa matag-an ang mahitabo karong tuiga. Apan gipasalig sa mayor nga kun may mahipos man nga salapi ang City Hall sa pagtapos ning tuiga, iyang hangyoon ang presidente nga ihatag sa mga kawani sa City Hall ang quincentennial bonus. This is not the right timing that we will give for the second quarter for the quincentennial bonus because we didn't know kung unsay dagan nato sa ato ang coronavirus. Samtang nahuman-human na ang pagpangandam sa dapit, diin masentro ang makasaysayanong dapit alang sa kadaugan sa Mactan sa Abril 27. Matod ni Chan nga human sa musika sakra karong Abril 13, hawanan dayon ang dapit ug andamo na kini alang sa kadaugan sa Mactan. Dapat mahumanto siya kay siyempre di ito malikayan ang atong presidente na ay ihagyong para siyang kagalingon. Kani stage murag naay sit up sa stage ani sa Betty City lahi na pud nga sit up. Pero ingon ani gyapon. Pero dili ingon ani nga masayop na Lapu-Lapu. Hawanan gid siya. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.